sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan mga sukin ti paminaw, nining handuman ng sa kaawit. Ingon man sa mga artista, nga makatag ginabuhin akong kaagi. Tagwal ko sa pangalan nga Brandon. Kini maong kaagi, kabayan kini sa kong amigo nga taguon talong sa pangalan nga JC. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kini maong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Thank you for loving me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Brandon. Bye, Brandon. Oh, Inig-out na to ba? Tuwig ta? ha? Asa man ta ba, JC? Basta. Makita na ni mo niya. Uy, what mo kwarta diri ha? Ay, kabalak ka. Natay kuyog niya. Siya rin bahala. Oh. Bay, asan mga tong kuyog? Chill lang, good vibes. Padoon na ko siya din, he. Bay, Ha? kaila ka niya. Kinsa ba day? Hi! Oh. Uy, Jasmine! Ikaw mong ko din eh. Abi ba ko kinsa mong kuyog ron? Kauban din ka po sa baho? Ikaw, Git Brandon. Oh, sige na, uy. Pag-order na mo drinks o ato mapulutan, ako'y bahala ninyo. Uy, kanida. Kiring guys. Di lang ko magdugay ha. One bato lang ko kay akong asawa, mabdos sa bato. Lisod na. Nganong tigdugay na maging ka mauli din sa ato, Brandon? Alas 10 sa gabi iman unta imong out, pero mauli ka, launa na mas kadlawon. Ay, usaon an. Naong kami kauban nga. Sige, panlibre ba? Kami kin tibok team, pirmi. Yalibre hulog kaon. Kabi lagi magkadagastog ba yan ha? Magagway ugma. Kuya nga, good. Dato day kaayo. Ambot lang. Basin kay match money man kayo. Base na asa na padong inyong laag-laag kada out, ha? An? Oh, unsa bay? Uyab di mo, Jasmine? Oo, bay. Pero tayo pa. Di ba dako man ang minyo si Jasmine? Bay Jessie? Oo, bay. Ano ya? Huwag ka pangulbayan ng gisudlan ni mo. Naibawi ka nga. Bawal ka na sa itong kompanya. Kung magkirelasyon ka kauban, dako pag yung minyo. Okay na bay eh. Wa mo sa dinhi yung bana. Tuwa mas gawas. Uy, Siman. bisan pa ba eh? Na, masakpan ka mo. Ambot lang yun. Bay. Advance Merry Christmas. Uy, Brandon, kadaghan ko dani mong para pang natsubana. Hinatag ng Jasmine, gitagaan mi sa opisina, kadausan na mo. Uy, mao ba? Pila kay mga nagasto niya tanan no? Kagrabe gud ani. Ingon siya anak kagkurtahan nga nanghatag man siya kay ingon ani nga worth of groceries. Unya pila gud mo kabuok. Tanaw na ko murag dulan gyud ni 5K ang worth ani. O lagi, nidawat sa ko kay nakay mga kauban, yamang gihatagan. Aw, uy, kamaayo na lang kid ani Please lang niya kung ingon ni niya nga. Thank you gid kaayo. Sige han, ako isa ning ipahimutang ang mga groceries. Pag-ilis na dito. Human, balik tayo din aron makapanihapon na ta. Di ka ng kwarta. Bay. Kay aning kwarta ba eh. Ha? Takuptan ako. Kuya, wag ko mo. Treasurer na di kanya ron. Yaya ba ta? Bitaw bay. Nakonsensya na ba ako? Kana mo kong kwarta nga yang igasto-gasto na to. Kwarta mo dahil na nga gipadas yung bana. Unsa bay? Tinuod ka? Lagi bay. Gahon na gani ko nga buwagan na lang ginako.
Kay nakonsensya na magid ko. Murag iya rin yung giwaldas ang hinaguan siyang bana. Kini, bay, kini ako tambag din may gulan niya. Oh. Ako pa nimo, makigbuwag na lang yung ka ng babayan, ha? Kaya kung magpadayon ka, tingrig, mauro na yung kamatyan nimo. Wala ba kita, mahipaos dagan sa utok sa mga banda ron panahon na. Labi na nga, doon na sila katungod. Ambot na lang yun. Bay, Mao na bay. Maong ako pa nimo. Istoryahan na Jasmine nga, hunungan na ninyo. Total minyo naman siya. Kasi kung saan pa na ninyo, kanas Jasmine, wa na gini kagawasan. bay Brandon. Uy, kinsam ka ni. Hello? Hello, Brandon. Oh, This is Jasmine eh. oh. Jas? Nagila ka? Brandon, please, sabagay ko. Hindi na lagi ko tagdo ni JC. Nasuot magit mong higala, diba? Oh. Hindi na lagi ko ni-replyan sa kung mga text o chat. Tawagan ako, dalisan mo tumag. Brandon, please. Ingas siya nga maghubugi kong maayo din eh. Kung dili ko niya paso din sa bar nga ako game nan. Jasmine, Ingas siya nga maghuwat ko, please lang. Kinsa to? si Jasmine, Oh, katong magsigig pamangka ninyo? Nga naman di ay. Basta may tuyo niya, kagabi inaaron. Nga nung nanawag man siri mo. doon ay problema. Unsa? Doon ay problema. Brandon, ay kung ingang nabinuang ka na ako. Oh. O saman, nagkapamablas ka ng bayana? Unsa? Simpak ko taon ay. Di ba ito pa magbinuang ko ni mo? Kung mao, nga nung na problema man ka? Si JC mag Jasmine ang uyab. Ang nakaapan kay, di natag doon ni JC si Jasmine. Di na ko reply siya mga text o chats. Unya, di sa mo tubag o tawagan. Uy, kuwa ko'y batasan pa na ng JC. Di nga doon na nailain. Dilian. Minyo na si Jasmine. O bago lang na ba na JC nga, kada na ipagkastong Jasmine na mo. Kwarta na siyang bana nga, gipadaan niya gikas gawas. Kay, si Iman man ba ng Jasmine? Unsa? Mauna. Uy, Brandon, ay pag-apila-apila ng problema nga ilang gisudlan ha? Watay lapot, ana. Bisag unsa pa mo kasuod si JC, dili ko uyon nga imo siyang tabangan na niyang gisudlan nga problema. Paglikay gundaan sa umaabot kay kumasakpan na sila, posibleng mataktak na sila sa inyong trabaho. Posible pang maapil mong mga kauban nga nahibaho nga may relasyon sila. Ha? Mapatuubay gud ako, Brandon. Pasagdi na sila. Dili ko gustong maamong ta silang kabwisit. Ayaw ba yagi kong supaka kung dili ka gustong mag-away tan duha? An? Bay, correct na. Ha? Chill daw human sa atong trabaho. Kisa may kuyog na do, Si Jasmine, bay. nagbalik sa mo. Abi ko nagbuwag na mo. Sige, mo siya pamugos good. Ay, di sa ko kabalibad niya, bay, kay... Nahigugma na magig kong Jasmine. Uy, Maglisod ako biya niya. bay. Base bayag, gihimo ka lang palipas oras ng Jasmine. Tol kay wa din iyang bana. Bay, nahibaw kong mahal kong Jasmine. Kaya kung dili pa, dili siya magastog ingon ani kadako na ko. Baya, kuyog tayo nag-auto na. Bay, pasas ako ha. Pasensya kayo. Nahibaw ko saan sa sitwasyon ninyo. Kung dili siya uyon. Di ko gusto magkabikil pas ko ang asawa, bay. Mga nakakay na ba to? Tigilig maunsa niya. Kamu na lang, bay. Oh. Hello, bay JC? Nanawag lagi ka? Bay, bay, please, magkita na, bay. Ha? Pait kayo sitwasyon, bay. Maluoy ka, bay. Bay, salamat ka. Higahid yung oras ha, sa pag-anis mo. Nananghilig kong tarong sa akong asawa. Nganiyon ka. Kaya naghila ka. Mamisugod siya. Pero dili ko niya padugayon. Usap din tabo.
Naunsa man ka? Bay, wala ko trabaho, bay. Ha? Tak-tak kong boss. Unsa? Nga na gud? Nauli na di ang bana ni Jasmine. Pangniagi si Mana pa. Unya nagduda ang iyang bana, bay. Kung unsa gigasto ni Jasmine sa iyang gipadahang kwartaan ni. Kay wag yun ko na bag-ong gamit nga napalit si Jasmine para sa ilang bahay. Unya? Mao tong nagsusi. Unya, nasakpan sa iyang bana among konvo ni Jasmine sa iyang cellphone. Niya to ganina sa trabuan. Gipangita ko kay mahitungod lagi sa among relasyon ni Jasmine. Ang buos yun mismo na ito mo'y nanawag na ko, bay. Taktak na ko sa itong trabaho, bay. Bay, Paytay. gipasidad ng tikang daanan ha. Tanaw ko sa netabo ni mo ron. Ako mingon ko ni mo, nga hunungan na yung pagpagkabuang. Tanaw ron, sa netabo. Bisag ikaw lalaki, ikaw may alkansi. Kayo pa niyo maangkon ang gikabangan ni mo babae, nawad ang pagkagtrabaho. Imbes may kagsweldo diha. Nangita lagi kasi imong problema. Bay. Naluid akong JC. Ay nagani kay nakakita din sa trabaho. Ngayon ay kapuli. Diba to di na nakadako ang sweldo, pareha sa mong kompanya, pero may na lang. Siya pasagdis kay tasan. Nakita gid ako iyang pagmahay, pero saon taman, inang tanan. Maong kita, babae man o lalaki, tag may panahon pa, para usbo nato ang ato mga sayop. Buhaton din na nato, samtang dili pa uhay ang tanan. E pagmahay, ano na yung naas katapusan. Yan lang kutob. Salamat, RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Zia. 19 years old. May kaipon. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagduda nga basin buntis ko. Apan maglisod ko og tuo, kay may nahitabo manggod nako sa pagkabata pa nako. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 5 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Siya, mulakaw ko ha. Kaya may paliton lang ko sa tindahan. Madugay ka ma? Nanungutan naman ka. Naghuna-una nasad ka, nga musibat og laag sa. Di manggod. Nahusbo na ko ha, diniradyo ka sa bahay. Mubalik ako dayon. Magpalit na ako og sardinas aron akong miswahan para sa atong panihapon. Dili na mo laag ha, kay padung ng sawang adlaw. O ma. O sige, arin ako. Iyog naog ha. Lamia inaog uy. Lami man iduwa. Madugay magitingali to si mama pa. Kay magtapi pa man na siya sa tindahan. Munaog bi. Balik ko na ko sila si Maridel og Arnel sa among duwaanan. Balik lagi kasi Giapas naman kasi mong mama ganina. Nilakaw man og balik si mama. May gipalit sa tindahan. Maong nibalik ko din hi. Maayo kay ni apaday mo din sa atong duwaanan. Sige, magduwa na ta. Oh, asa man day si Arnel? Ninong pa sa ila og tubig. Siya! Oh. Siya! Nanyan na din, ibalik na Arnilo. Siya, kibangit na kasi mong mama. Ha? Tuwa manggut si mama sa tindahan. May gipalit man. To sa inyo eh. Nasukpok langitan ni mo. Ha? Dali akong nipalik ni mama. Pauli na eh. Kay sukol mas mama ni mo. Ngita ni mo. Oh. Pauli na. Ha? Ma... Diin kang buanga ka? Di ba gayang nanti ka nga dili mo lakaw? Ha? Ho, inabaring bunal di. Ay, ayaw ma. Sakit na ang bunal, Sakit. ma. Pero dili ka magmatmon. Agay, ma. Agay? Apa dili ka magmatmon? Malikay ko. Oh, Hala, ang kuryente, ma. animal ka bata ka. Ang switch ang naigo sa kong pagbunal. Ug naibot ang tuplukanan nini. Naguba na yun ang switch tungod ni mo. Mabalik ko ha, mabalik ko. Arion ko sa aring akong giloto. Magtiwas na day.
Katilaw pag ikagbunal ron kay naguba ng switch. Bantay ka. Nasukugin si Mama. Ako gayuhan yung nagkupa nga switch. Aron di na masukot si Mama. Aron dili na ko mabunalan. Diana, natantang ng tuplok ka na sa switch. Ako di itaw do balik. Nakurintihan ko! Tapos, Ma! 5 anyos ko dihang nakurintihan ko sa among switch. Nagkurog-kurog ko adto. Og daning kamot ko nga maibot ko ang akong tudlo. Ang akong index finger nga maoy nakahikap sa switch nga naguba. Ako gutong gisuwayan og ayo sa kahadlok nga kasab-an kong mama nga naguba ni sa pagbunal niya nako. Nilihay ko maong ang switch ang naigo sa pagbunal ni mama. Nasuko man og maayo si mama, maong gisuwayan nako og ayo. Hangtod nga ni dako ko, may uyab na ko. Tawgon ta lang siya og Richie. Og nagplano mi nga magminyo. Unya, Sige na, good babe. Horny na kay koron. di lagi pwede, uy. Magpakasal na bitaw ta. Dili na mo'y buot na ko ipasabot. Kuan ba? Wa pa man gud mahuman ang akong menstruation good. O, mas maayo hinoon kay safe ka na. Sige ko makagbalibad na ako good, kay mahadlo kang mumabdos. Sure di ko ana, babe. Nga dili ka mumabdos kay nagmens pa man ka. Richie, uy. Laking kaayo, uy. May dugo pa gamay. Sunod na lang good. Last day na bitaw nun ako sa akong dugo. Ay, hadlo ko matanin mo anong dugo eh. May manuglain ko reliyon. Nga di ko makaog dugo-dugo. Dali, be. Richie ba? Nahilabta na sad ko nimo. Di pa lagi ko ganahan nga mumabtos nga pa ta makasal. Mabdos pa, oy. Sa pagka mabdos ni mo. Nga gawas nga last magkaroon sa imong dugo. Ako ba sa itong withdraw? Bantay man bitaw kag mumabtos ko. Mauwaw taon ko nga mopaso sa akong kasal nga magbusyad-busyad, Richie, uy. Di lagi ka mabdos. Promise. Pastilan, magminyo na rin mo sa imong uyab. Makaapok ako gikan ninyo. Nganong kapangutan naman ka, anak pa? Nalimot ka. Nakurintihan ka man dihang 5 anyos ka pa lang. Ha? Kaya nga naman di ay pa? Lagmit sa mga babae nga nakurintihan, dili na gyud na mo mabdos. Ha? Mao ba pa? Aw, birada tag sige kay di makakamamabdos. Naunsa ka diha? Di man ko kaganahan nga mamabdos. Unya, yung makaspapa nimo. Nga di mamabdos ng babae nga nakurintihan. Hilom diya, uy. Delayed na baya ko, ha? Ha? Lagi. 2 months na sukad atong nahitabo ta. Og mao to'y last menstruation nako. Og hangtod karon, wa na ko duga pa. Kusog ra ba og pitik ang akong liog. Unya dali ra sa kong hangakon. Og murag ni itom ra ba ang atngal nako. Og lami nga isigi og kaon. Timailhan man kuno na nga mabdos ang babae. Oh, imposible ha, ana. Safety ka magudad to. Patsikap ka ta, arong klaro. Hindi ko mauwaw ko. Kaya wa pa ta makasal. Ang pagkuha lang dito toothpaste be, kay mangihi ko. Ha? Ano mo gamit magag-toothpaste mangihi? Amaw, mag-home test ko gamit ang toothpaste. Ha? Saan man na? Basta mubuwa-buwa ko no ang ihi nga mabutangan og toothpaste, mabdos na ko no na. Sa? Sige na, kuha na toothpaste ka, kay kaihion ako. Ya, unsa naman? Hala ka, Richie. May buwa-buwa nga murag, mga balon nga gagmay. Og nagkadaghan ra ba? Nga sa ato pa, mabdos ko. Unsa? Wa pa may makasal sa akong uyab. Og dili unta ko gusto nga mumabdos ko nga wa pa may makasal. Apa naglibog ko karon kung mabdos ba ko. Kay wa naman ko kudog og 2 ka buwan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakuryentehan ko dihang 5 anyos pa lang ko.
Taod-taod gyud ko nga nagkurog-kurog adto. Tinuod ba nga mabaog o dili na mo mabdos ang babay nga nag-agin nga nakurintihan? Ikaduhang pangutana. Gigamit ko sa akong uyab dihang katapusan na sa akong menstruation. O gi-withdraw man sab unta to niya. Apa na delayed man ko og 2 months na karon. Mabdos ka ako? Ikatulong pangutana. Kusog ang pitik sa akong liog. Dali ra sab kong hangakon o kapuyon. Niitom sab ang akong atngan. Og lami ikaon kanunay. Di mailhan na ba ni nga mabdos ko? Ikaupat o katapusan. Wa pasab ko kapa-check up o kapa-pregnancy test. Apan nag-home test ko gamit ang toothpaste nga gisagol sa akong ihi. Kung mubuwa ko no ang ihi, meaning mabdos, tinuod ba gud na? Kadaghan ba itong buwa-buwa ang akong ihi, murag mga balon nga gagmay. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Zia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong makalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, legal, personal, behavioral, emotional ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa tong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo karong adlaw si Zia, 19 years old. Wala niya gibutang ang iyang address. Punto medical. Suma sa nabati nato gina sa drama, nagkurintihan siya dihang 5 years old pa lang siya. Karon dako na siya ug may uyab na. Nagplano sila nga magpakasal, pero wala pa sila magplano nga mubuntis na siya sa dili pa sila makasal. Apan dihang usa ka adlaw ni ana, nag-sex sila. Di-withdraw man kuno, pero nganong na-delayed man ang iyang menstruation duha na kabulan karon nga nahitabo tong pag-sex nila sa kuan man kanang last day man siyang menstruation. So duha ka bulan na siya na-delayed karon, so daghan na siya og mga sintomas nga tingali mabdo siya. Wala pa siya pa-check up o pregnancy test, pero naghimuhimo siya test pinagi sa toothpaste nya ning bula kuno nga mo'y mga tilimadon sa iyang nibalaan nga buntis siya. Mayon na ng pamaagi ang gibuhat ni Gia. So, unang pangutana ni Zia, nakurintihan ko dihang 5 years old pa lang ko. Taod-taod na gyud to nga nagkurog ko adtong panahon na. Tinuod ba nga mabaog o dili na munabdos ang babae nga makurintihan? Well, depende kung asa kang dapit na kurintihi o unsa ka serious ang inuntan hitabo. Kang ipik man gud niya ng kurinti, of course na makurintihan ka na ay local burns. Nya ang imong heart muscles o ang imong central nervous system ma-compromise, no? So wala tay prueba kung mao ba na hinungdan kung dili na munabdos o munabdos ang usa ka tao, a babae kung makurintihan. No? So, akong pagtuo, kung ano man kakaroon, 19 years old naman ka, so that was 14 years ago, dugay na kayo ito. Okay, so kaduhang pangutana. Gamit ko sa akong uyab dihang katapusan sa akong menstruation. Pero giwithdraw man to niya. Apan, na-delayed man ang akong menstruation karon, mabdos kaha ko. Well, ako, doktor man ko giya, no? Di ko mutuan ang unsa pa may pamaagi. Kanang kuan, magpa-pregnancy test ka. Pero during menstruation, kung mautoy naamoy contact, less o wa may chance nga magmabdos ka. Ang problema lang kung before the menstruation naamoy contact, nanabdos ka, namo ko tayo gitawag og implantation bleeding. No, nata implantation bleeding, mura na po kagirigla. Pero pregnant ka. So mura na kagirigla, nag-bleed ka atong last niyong contact. Pero dili ta sure kung naa na ba ka nang gitawag na to og pregnancy prior to the last ninyong contact. Kaya na gitawag na to kung balikon og
implantation bleeding. Kinahanglan ni siya immediate nga ubigay ni nga inunta monitoring, close monitoring. Okay? Ikatulong pangutana. Kusog ang pitik sa akong liog. Dali ra sab ko hangakon ug kapuyon. Niitom sa dang akong atngal. Lami ikaon kanunay. Timailhan ba ni nga mabdos ka? Mabdos ko? Well, natin gitawag og mga presumptive, probable ug positive signs of pregnancy, no? So, kung balikon, magpa-pregnancy test ka. Magpa-pregnancy test ka para nga mo-roll out nato ang pangutana. Erase the doubts kung buntis ba ka or dili ba. Okay? Sa ikaw pa, katapusan nga pangutana. Wala ba sa ko kapacheck up o magpa-pregnancy test? Apan nag-home test ko gamit ang toothpaste nga gisagol sa kong ihi. Kung mubuwa ko no ang ihi, meaning mabdos. Tinuod ba guna? Kay daghan baya tugbuwa ang akong ihi, murag mga balloons nga gagmay. Well, ako di ko katubag mo nagtinuod ba na, no? Kaya ako experience wa na gituon na mo sa mong pagtuon pagka doktor ng paggamit og toothpaste. Unsa man kay brand sa mong toothpaste, Close Up or Colgate. So wala ko idea na ang ako lang kasugyot nimo nga magpa-pregnancy test ka na man na baligya sa drugstore sa mga butika, no? So ayo pag toothpaste diha, no, kay kanang toothpaste para na toothbrush, no? So palit kag pregnancy test kit dito sa butika para masuta kung buntis ba ka or dili ba, no? So sa dili pa ko malimot ngadto sa mga Kimpan family, ako among condolence sa kamatayon ni Virgilio Billy Kimpan diya sa Sugod, Southern Leyte, no? Condolence inyo mga Kimpan family diya sa Sugod, Southern Leyte. So gikan sa Chungwa Hospital Alumni Pediatric Alumni Association ginaingon nga kung kamo mag-wear og face mask, i-appeal gud ang yung ilong ngari paingon sa suwang, no? Di kay nag-wear og face mask ang baba ra, ang ilong open, so pwede ra gyapon mong matakda na og COVID, no? So ayo kalimot pag-appeal sa inyong ilong kung mag-wear mo og face mask. Okay, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa tong programa. Kini ang akong suliran sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, manghinaot nga aduna sa kami nagkutlo nga mapagtulunan karong adlaw. Dili kamo maulaw or ikog ng padalas yung mga problema kay kitang tanan na problema wala exempted ni aning butanga. So kami diri sa among opisina o sa among istasyonan with my partner Atty. Elin Bathan, maningkamot nga kami makahatag og kulor sa inyong kinabuhi. So gikan kanamo sa radio mo nationwide. Daghang salamat, tatak aremen og maayong adlaw.